Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ay, agapito apo ko! Uy, si Ubre. Di arabi ring dapita, Obre! Agapito! Obre! Mama Dolor! Carmela! Ay, Carmela! Mahayo ka ni aga, anak! Mama Carmela! Carmela! Nadugang nalikay ka man nag-aksyon ka man unta sa imong anak. Ni anhi ko madulor kay nabalaka ko nimo. Nako ra, ha? Kang agapito di ay nga imong anak. Nganong kabalakan man ako siya? Nga gustong gani kong mamatay na? Mama Carmela? Sabta na lang imong mama Carmela Agapito. Hagbay na kong sabot niya. Hagbay na kong nagwanta siyang pakita na ko. Tao ramang kumubati o kasakit. Oo. Ayaw kog ina nga mohilak ka. Ligon ka baya, ha? Nakaya man gani nimo ang mga pangbuli sa mga tao? Ilabi na ni Clintoy? Unya karon mohilak ka? Dili di ay mahimo. Agapito, mahimo man. Pero nahibaw ko nga ligon ka. Strong ka, Agapito. Oh, ayaw ipadayon ang pag-aga sa imong luha. Ayaw ba gyud ha? Ay! Ew! Kaluod ni mo. Ilain na ni mo, uy. Ay, Jesus. Kaila ko na ko niya. Sige kagpugo nga. Di ipato akong luha. Aw, sipo na lang. Nasunog ang katunga sa atong bahay, Madolor. Ay, lagi. Di man nagsugod ang sunog. Diya sa tupad na to ay. Dili ba ang nagpuyo diha mo man tong pra-pra? Na pra-pra tungod sa ginadiling drogas? Oh, giimbestigar bitaw siya sa mga polis o sa mga bombero ganina. Ay, naingon man siya nga nag-init kuno siya tubig sa rice cooker o iyang nabiyaan kay dunay mipalit niya og es. Unsa? Dili lang kay bukamit siya na maligya pa? Ay mo namang gunay usuran, magamit og mamaligya. Awa naman na sila gikahadlukan nga presidente kay ni bakasyon naman sa The Hague. Nya, asa mo mabalhin og puyo, ma? Nga dili pa man mo pabalikon di sa bahay. Basik adto Miss Evacuation Center ini puyo. Daghan kaayo mo dito, Agapito. Tiaw mo na sobra sa napo kabay ang nasunog. Maayo gani ang inyo kay katunga ra. Ang uban kinahurot kudo kasunog. Ginoon lay may baw na mo, Obre. Gisalig naman namon ilaladulor ang among kinabuhi. Sorry kaayo, Mama Dolor. Dili ko magka-offer nga ato mo puyo sa akong apartment. Ay, apartment na di ay ka nagpayo ron? Oh, may niangkon sa abang. Maong nakapuyo kong apartment. Ay, kinsa man. Imong kuan. Makapapuyo ko ni Mama Dolor kana kung ikaw ra. Unsa? Kay ngano di ay kung kaming duhas imong anak nga si Agapito. Ikaw ray akong papuyon. Way labot nang nagtana kong dimalas. Dili ikaw ang nagdagdimala sa nahitabo ron ninyo, Agapito. Pagbuot kining tanan sa Ginoo.
Mituom ko Ginoo, bre. Pero mahigayon nga, makapunta na ko niya kung nganos kadagang tao. Ako man ang yatagan niya di malas kinabuhi. Aday kong batasan. Bati kong kinaiya. Nasayop ka, Agapito. Ayaw basula ang Ginoo kay ang tanang nahitabo nimo. Ninyo ninang dolor. Dunay rason. Rason aron mi paantoson. Iya ming yatagan ini. Aron mahibawaan niya kung asa kutob ang amo pag-agwanta. Kasurindiron ako, bre. Gani usahay. Makahuna-huna na lang kung magpakamatay. Unsa? Ayaw nagbuhata, Agapito. Oo. Kaila kung lagi ka, bre. Ang naguna-una naman kagdautan diha. Unsay dautan ba? Nga magpakamatay ka. Hala no. Bisag ingon ini akong hitsura, bre. Dili ko makahimo, anak. Kanindot anang buhi pata. Bahalag. Sige, ang tagbuli. Unya, Bing, ano nakasulti makaato nga magpakamatay ka? Ako raman gibasa gud. Oh, Di raw. oh? Unsa man ang papel? Ambot di ini. Ako naman nakitaan diri siyuta. Ako lang gibasa ang nakasuwat diri. Ikaw, Agapito. Pakulbaan yung kunin mo, ha? Gigakos na pod ko. Hay. Itong mga nasunugan, may mo na mong muerto sa evacuation center nga gitaganan ninyo Sabi na pitay. sa eskwelahan. Kung di na masuod dito ang uban na tulong sa gym. Sa baskitan, mayo dito kay dunay atop. Doon na rin mo assist ninyo dito aron mapahimutang ang tanan. Sige na mo! Hala, pili lang tag-asa tayo ni Agapito. Ika lalo dulur. Asa man imong gusto? Ay, maayo sa basketan kay lapos-lapos rang hangin. Sa eskwelahan ng talala. Yan naman, Duor ang bahay sa baskitan ang ilang klintoy. kadtong bole kaayo ni mo. Kadtong nagdunggam ni mo, Agapito. O siya lala. Ah, bisag to ata dito sa baskitan, ug moadto lang siya aros pagbuli ni mo. Aw, kita yung katag ba? Ay lang pangitag samok gud. Basta kung to ata dito, ug bulihon ka niya. Aw, makita gyud ang iyang gipangita. Kakita niya sa tigawang mulupad aron pagpatin niya. Hala. Kaya pa ni mo lala dulur. Joke lang. Nang Dolor, tanawa ni Okon, sakto ba nini mo? Ay, kaginsa man ng duster, abre. Sa akong mama, nang. Wa pa mo ko na niya magamit, nang. Ay, sakto ra na nako. Ay, salamat kaayo, ha. Agapito, imo ni, oh. Wow, short? Kay maora man ni gamay good o maoray masakto nimo. Short unya maong padyod. Kanindot ani. Oh, ano ni katawa man ka? Grabe sa tanang short obre oy. Pero timang bubo. Pakigol man na oy. Noon sa kama na bagoy short nga taas Agapito. Short gani, mabaw yun na. Kuan, mangita na lang kog purol nga tag-as. Mao man ka imong ganahan. Mupalit lang ko sa carbon. Miss Aida, Sir Ray? napalit na ba ninyo ang tanang ginanglanon para ipanghatag sa mga fire victim? Oh, nana sir. Pero iripak pa na mo. Ay dugaya, Miss Aida, aron nga mahatag dayon na ninyo dito sa nasunugan. Unsa man sa imong tanaw, Miss Aida? Mapaigo ka nag-distribute sa tanang nasunugan? Ang first na tong panghatag sir, ato lang obserbahan kay duha man ka evacuation center ang tuwa sa eskwelahan ug ang usa tuwa sa may gym sa baskitan Sir Ray. Tangi ka dolar. Kadaghan di ay nga ni as basketan ay. Ni aman tantanan din nila na. Nga naman nga na may eskulahan. Ana.
siguro sila ganahi dito. Maupaw, masigali mo o dito. Samtang dinis baskitan kay lapos-lapos manggumhangin. Ah. Uy, kinsa ron dakog katawa? Hala-hala. Ha? Niya si Clintoy. Uy, hila sagod na niya. Bugal-bugal man ang iya. Paduulon gani na ko. Paduulon. Kinsa ni siya? Ha? Dulur, ayaw na nagsigduulan. Ah, dili ni mahimo apo. Bugal-bugal ning iyahan nato. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!